Blessed Easter ninyong tanan. Happy Easter. A blessed Easter. Murugwa man mga lipay ning uban ng tanan mga na. Ay, blessed Easter ninyo. A blessed Easter. Kinalang malipay gyud taron kay ngano atong gihandom ang dakong buhat sa Dios dinhi kanato. We should be grateful to God. O gani mga igsoon, sigon sa akong gikapahibalo ninyo, karong adlaw, misulod ta sa lain na usab nga panahon sa kasaulugan sa atong panaw sa kinabuhi isip simbahan, nga mag-isip tag simbahan, katilingban sa mga tinun-an sa atong Ginoong Hesus. Munang niya nata karon sa panahon nga gitawag og pagkabanhaw, nga diin sulod ni ining panahona mga igsoon, kitang mga Kristiyanos mamalandong ug mukat-on mahitungod sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesus ug unsa may gipasabot ni ini sa kinabuhi natong mga binunyagan. Tumong aron nga una malig-on ta sa atong pagtuo sa nabanhaw nga manunubos. Munang lig-unon ta mga igsoon. Anong lig-unon man ta? Kay kumubalik tan-aw ta sa mga unang tinun-an sa atong Ginoong Hesus, naunsa man to sila panahon sa pagtaral sa Ginoo. Nagkuan na bungkag lampinig, iyahay og panago, nganuman tungod sa nahitabo sa Ginoong Hesus. Kay kun unsay nahitabo sa Ginoo, mo po'y mahitabo nila pod. Nganong gitaral man ang Ginoong Hesus, unsa mayang sala, pagsaksi ra gyud kamatuoran. Kamatuoran nga gisakmit kanato sa kaaway sa Dios, aron nga unta pinaagi nining maong kamatuoran na magkinabuhi ta sa kamatuoran sa ato ang pagkatawhanon. Nganong lig-unon man ta? Kaya pagpuyo sa kamatuoran mga igsoon, dili man sayon. Ilabi na sa atong panahon karon, nga grabe kaayo ang gitawag to kausaban sa kultura sa kalibutan, nga milapnag po din natong mga binunyagan. Nga unsa man, nga mas tuuhan pa ang mga bakak o sayop nga pagtulunan kaysa unsay tinuod. Gani karong panahon na ang mga tao nga musulti sa tinuod, dagag kontra, kay inon mga istrikto. Am I right? Unya, aron nga kunuhay, dili maakyos nga istrikto, it's okay na lamang. Unya, ug manita magsitag, it's okay, nga kita nga nakahibalon unsay kamatuoran. Unsaon man pagkabot sa kaluwasan. Maunang lig-unon ta, mga igsoon, ang atong pagtuo. Nganuman, kay sa atong pagkahiusa diya ni Kristo mga igsoon, munay giingon nga sayang kamatayon dito sa krus tungod sa sala, kita pod namatay po ta niya, uban kaniya. Unya, sa diyang gibanhaw siya, pagdawat sa bagong kinabuhi, nabanhaw po ta, uban kaniya. Mabita na sa itong pagkahiusa ni Kristo, a new image of humanity. Mo'y makita sa kalibutan, pinaagi natong mga Kristiyanos. Sa ato pa, pinaagi nato, mausab ang panagway sa atong tawhanong katilingban. Mabita ng lig-unon ta, ilabi na kita mga Katoliko, kay ngano, kita biyay pinakadaghan, dominante bayata. So isip kay kita ang kinabagaan, kita kinaganan, we are supposed to influence sa image sa ato ang community.
Pero unsa may nahitabo? Mobita na mga igsuon, gitugutan sa Dios, gialaw sa Dios nga pakaulawan tang mga Katoliko. Sa in English ana, i-humiliate ta. Kisa may nag-humiliate na to. Ang atong mga igsuon na pong Katoliko kaniadto nga nibiya na to. Dahil miingon nga, mga born again na sila. Pero sa tinudan ay, kitang mga binunyagan, mga born again ta. Just bunyag. Kay gipakatao ta pag-usab diha ni Kristo. Mabitan na giingon, sa atong papakatao pag-usab, maghulma matas atong buot o mga kinaiya. Hulmaon na ta, pinasubay, pinasikat sa pagtulon ani Kristo, dili pinasubay o pinasikat sa mga gwatsinanggo natong ginikanan o gwatsinanggo nga kalibutan, kundi iya na ni Kristo ang atong formation. Pero dakong hagit nato ni mga igsoon na tanawa ra gud mga Katoliko mubiay-biay mas mga igsoon natong na born again kunuhay. Di ba? Wa ko maingon they are better than us. But what I'm trying to say is, God allowed this phenomenon to happen aron mapahinumduman tang mga Katolikong Kristiyanos, isip kita mo'y kinabag-an. Tanawa, unsa man ang mga Katolikong Kristiyanos. Kuno Kristiyanos katiko, mag-inom. Naingon lang, bay, tagay sa bay. Nyamingon to born again nga, ay, dili na ko ana bay, dili na ko, sorry kayo. Kauban nila nilang tagay. Demingon, kabalo naman kukos ka matuoran. Di ba? Dayong katawa dayos mga Katoliko, no, mabuang-buang ko. Ato pa ka nang magbisyo, mauday insakto. Nagmagsakay tagsakyanan, dahil tapal na itong gawali ni Kristo, so kung itohanan ni, si wali din ni, buang ni. Gabagulbol mga Katoliko, na mga Katoliko unsay giistoryahan, ilang pari nga istrikto. Kisay giistoryahan, ilang silingan nga naminyog pariner. Marites! Chismusog, chismusa. Unsay labo tos kinabuhi sa imo isilingag naminyog sa malipay ganita kini ayo ilang kinabuhi. Kung magmarites magaling ta, ang pagkabanhaw ni Kristo, muna atong marites, nga naman, sa atong pagsangyaw ni Kristo, muna pagpahinumdum na to sa mga binunyagan nga matagkaroon og unya, magkinabuhi ta sa mitihi sa atong bagong kinabuhi. Kaya mga bunagin man tanan, diya ni Kristo. Pero sa may naitabo, astang pista, patigbakayan. Nya, mingong Katoliko, Katoliko na. Hindi na, Katoliko. Nya, ingon-ingon pang, na may separation sa church and state. Kung na may separation sa church and state, di ay mo panghilabot sa pista, kaya na sa simbahan. Wa man kasabutan na, in English man na. Di ba? Na mga Katoliko po, karo inong dili istrikto, wala ra po'y gibuhat. Wala po matos pulis, kaya ipadakop, illegal ko na. Kaya lagi, mahadlok man. Mo nang ligunon ta, mga igsoon. Ligunon ta, diha sa atong pagtuo diha ni Kristo. Munang una sa tanan, mutuo gyud ta nga si Kristo gibanhaw sa Dios. Naon sa kanong gibanhaw man siya, tungod kay sa iyang pagkatawhanon, pag-struggle niya sa kalibutan, wala niya pakyasa ang Dios. Nagmatinud-anon siya ngadto kaniya hangtod nga siya gipatay. Mao nang gihimaya siya sa Dios mga igsoon. Nya unsa may labot na to ani, mo pud ni mahitabo na to. Kung maningkamo ta nga magmatinud-anon nga to sa Dios,
sama sa atong Ginoong Hesus, maato pod ang kahimayaan. Mao man na ang gisaad nga Pinoy-ana nato mga igsoon. Mabitan ang atong Ginoong Hesus sa pagpakabuhi niya sa kalibutan, nakigbisog siya dinhi sa kalibutan. Mauusab ta. Kay niya pamantaan ni ining kalibutan, niya pamantaan ning lawasa. Niya pa ta sa kalibutan nga napukan sa kaaway sa Dios, mao nang makigbisog ta. Mao nang lig-uno na to pagtuo, kay kung muundang na ganito pakigbisog, unya magpauraray na ta sa sulog sa kalibutan mga igsoon, muna gingon sa atong Ginoong Hesus. Nganong maghago man mo sa mga butang nga dili makapasulod ninyo sa kinabuhing tunay. Mo na gihagit sa itong Ginoong Hesus nga kung maghago magaling taning kalibutan na maghago ta sa mga butang nga makapasulod nato ni anang langit. Kay nga naman, mamiya ra magyuta dinhi gyud. Di magunay kalimod, musugot taog, musugot. Ewa, musugot og sa dili, daan. Musugot taog, musugot. Mamiya gitang tanan dinhi. Kay gani atong Ginoong Hesus nibiya man dinhi kay matuod man nga tao. Pero nindot kayo kay gibinlan ta niya og maayong balita ang kamatuoran nga dunay padulngan ang atong kinabuhi. Muna mga igsoon manginaot kita nga niining pagsaulog nato karon sa Pasko sa pagkabanaw sa atong manunubos. Ilabi na sa atong panahon karon, kita nga mga Kristiyanos karong panahon na maglig-on ta sa atong pagtuo sa nabanhawng manunubos. Kaya ang iyang pagkabanhaw mga igsoon, mauman ang kadaugan sa atong gikahadlukan nga kamatayon. Ang iyang pagkabanhaw mga igsoon, mauman ang kamatuuran may tungod sa padulnganan natong mga tao. Munang aron unta pinaagi ni paglig-on sa atong pagtuo, padayon ta nga makigbisog sa atong pagpakabuhi dinhi sa kalibutan nga maningkamot taguta no kasatataman diha sa ato ang pagpaningkamot pagkamatinud-anon ngadto sa Dios panginaot nga magmadaugon ta, makalahutay ta ug maato ug makasulod kita sa gisaad nga Pinoy-anan ang langit sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Palihog manindog.